Kanhi Kapuso host maoy nakoronahan isip labing unang Mrs. Cebu Philippines 2019 si Cheryl Pelayo Dakwa ng Howd sa maong prestiyosong pageant. Nang hakot usab siya og mga special awards. Ang maong pageant gisalmutan sa 15 ka mga kandidata nga nagpakita sa ilang kaanyag, kautukan ug pagka-empowered nga mga misis ug inahan. Ang coronation night gitahigayon ni atulang Domingo. Si Cheryl Dakwa naunya ang mo representar sa probinsya sa Sugbo alang sa himuon nga Mrs. Philippines pageant.